Sa lalawigan sa Leyte, sunog miulbo pasado alas 3 kagniyang kadlawon sa Barangay Poblacion del Sur, Villaba, Leyte. Mato ni Senior Fire Officer 1 Lani Valley nga mausay Chief Investigator sa sunog, naug daw ang 24 ka mga establishmento. Sa initial assessment sa Villaba Fire Station, anaa sa 35 million pesos ang danyo sa sunog nga miug daw sa duha ka hardware stores. Lakip sa naug daw ang pharmacy, mga kananan ug tindahan sa mga sinina. Gawa sa usa nga napaso, walay natala nga namatay sa maong insidente. Tungod sa kadako sa kayo, giisa ang sunog sa third alarm ug moabot sa napo ka mga fire truck sa mga silingang dapit ang niresponde. Gideklarar nga fire out ang sunog kaganihang alas 7:41 sa buntag. Sa pasiunang investigasyon, faulty electrical wiring ang hinungdan sa sunog. Paspas yun siya ning kalat kay murag kuan man good kurente murag nasumpay siya ba. Unya kay init ba ya kaayo ug gana kaayo daan ang mga pwedeng masunog. Mo na nga paspas kay ning kalat kay init man ko kayo ang panahon.